Okay, mayong adlaw kaninyong tanan nga naminaw karon sa 91.1 Pacman Radio ug ang mga nililisad sa to ang live sa Facebook worldwide. And now, ladies and gentlemen, kauban nato ang in charge sa scholarship ni Senador Manny Pacquiao. Coordinator. O coordinator ang tawag, no? Coordinator. At si Ate Nini Galay. Tini, mayong adlaw? Mayong adlaw pod. Okay, nagsugod ka isip coordinator ni Senador Manny Pacquiao. Unsang tuiga to? 2007. 2007. Dugay na, no? Nagsugod lang mo, pipila ka scholar. Nahinumduman mo? 80 lang. 80 lang kabuok. High school pa lang. Okay, high school. High school pa lang to, wapay college wala na pa. scholar, no? 80 ka buok. Karon pila na ang number of scholars yun nga? Imong ma-remember lang. Kada tuig manggod senior, magsige manggod kami count kinapasa nako kay senator kung approve sa iya ha. So tanan nga mga listing namo gikan high school, gikan sa first year level hangtod sa fourth year level, and then college na pod kung mag-graduate, sabi niya, mag-graduate dili na ta mag-stricto og average. Kasi kung mag-stricto ta sa average, mawad-an og gana ang mga pobre. Pobre nga, So, willing dili mo ta hosbila. mag-stricto, basta kay kana siya, wala lang siya failure. So mo nang nahimo namo nga arrangement nga kada tuig nga may mag-graduate sa high school, pinapasok dayon namo automatic. Personal nimo nga may istorya si Senador Manny Pacquiao bahin Opo. sa mga scholars, iyang Opo. i-check yun. May listing talaga kami. So imong gina-report siya ha? Oh, Kung report. pila na kabuok. First semester. First semester. Kani graduate na ni, kani high school graduate, then mag-college siya. Dunay nahisgutan nato kaganina usab, no? O di hisgutan nato nga ang high school di ay sagot gyapon niya. Opo. Pag graduate sa high school, nag-college, College. sagot Personal gyapon niya. gyapon niya. Okay. So, but pasabot hapit na libo ron ang scholar o sobra na. Ang sobra. Kay Sobra libo. sobra libo. Dili lang dili lang intergensan, kundi Sarangani. Then ang iban manggod nga kay balo nga taga Sarangani, ang iban nagaulian pa dai sa Marbel, Takurong, Kiamba. Mo nang kung kaysa ginadtuan namo gid na sa ilang panimalay kung unsa gid ka pitos ang ilang kinabuhi o ilang pagpuyo. So doon na po mag-check po, no? Naapog kami checking pod kung taga-asa na sila. So wala mo nagbase sa grado Opo. o ang importante nga tong willingness, nga mo eskwela. Nga wala lang siya pigado, no? Pobre gyud. Pobre gyud. So dili lang taga General Santos City ang scholar ni Senador Manny Pacquiao, naapoy taga Marbel, Marbel, sa South Cotabato South na. Cotabato. Oh, naapoy Sarangani. Sarangani. Okay. Kiamba, Maitom, Maasim. So daghan gid ay, no? Taga Glan at saka diri sa may Malapatan, napod ta. Sa sobra libo nga scholar ni Senador Manny Pacquiao. 1,648. So 1,648 to be exact. Imong ma-remember atine, pipila lang. Unsa na yung mga posisyon nila ron sa mga nagkadayang establishmento? Katong nag-graduate karon, nadira sa may Home Solution, under yata na sa Eco Hardware. Nadira si Joy Salvador, balik ka ng manager. Karon si Sibwa, naa na siya karon pod nga nagtrabaho. Wala lang ko kabalo kung sang posisyon niya sina. Basta taas-taas mo na sila mga ranggo. Tapos nakita engineer. Na engineer. Ang engineer nato kani si Manny Mirador, pinakapobre gini nga tao in town. Nakaluyan gid sa Ginoo. Tungod kay naa na siya special child nga igsuon. Tapos grabe ang paningkamot pud sa tatay bisan pamasahe unsahay ako pa ang makahatag sa ilaha. Sekreto lang ba. Bisan tuod nga sa kapobrehon pud nato, naagid gyapon si Senator Manny Pacquiao nga mag-alalay gyud sa amua kung sang himuon. Do wala lang damhaba nga ang iyang tatay panday nga magiging engineer siya. So naapod tay isa, may lawyer pud ta. Nahimo na abogado ron. Nahimo na siya nga paskwela pa siya karon ni senator. So amo pa nang akong i-negotiate kay nagsabot na day kami anak ni Sir Jong Pakorib, Okay. si Roxanne. So nagkuan pa ron, nag-schooling pa sa Nagano law. pa siya nga mag-proceed siya as kwan. Pero nagatrabaho na siya sa Simsido. Pero dati na siyang scholar po. Dati na siya scholar sa Cebu. Okay, sa Cebu. Sa Cebu na siya. Sa Cebu siya nag-eskwela, Opo. si Senador Manny ang Oo, tapos naggasto kami niya. ang nagasulod dito sa ATM niya for allowances niya sa mga libro. Bayad sa school, O, ana. bayad po sa boarding house, Okay. sa foods niya. Hasta Mura po di ay, kasira siya ba? hasta po di ay angkor, no, ang boarding house. Boarding house, Pwede appeal na kayo siya, sir. gisagot ni Opo. Senador Manny, isip scholar kanya, no? Opo. Boarding house, Foods niya, pagkaon, o foods, pagkaon. allowance, no? Tanan, libro. Nagisgot ka ganina, doon na po yung nahimong pulis, no? Oo. Nahimo siya karon pulis, taga Kiamba ni siya, sir, si Jerwin Bagang. Bali nahimo ni siya karon nga murag OIC, ano na siya tawag ana, murag siya ang dako-dako Deputy, dara- marag Oh, deputy, chief of
Police, Chief of no? Police. Okay. Na siya karon sa Kwan, sir, sa Bawing na assign. At the Okay. same time, anak lang siya sa Papa 5. Tapos anak gani siya nga, willing man ko magpa-interview ante kay. Kasi kung hindi ba ya tungod sa inyo at saka kay Senator, dili ko magiging success na police. Mo nang iyang gisulti sa kwa. Gusto yang Mo na yung mamit, mga pipila nga istorya, no, sa mga kuan, sa mga scholar ni Senador Manny Pacquiao. gusto no? nila mamit si Senator. Kaya i-arrange na to kung usay maayo nga isang personal nga magpasalamat kay kasi ang iba na mo nga mga scholar sir na sa abroad para natay HRM na sa Dubai nasa hotel nga nasa Saudi napod sa Japan napod ta sa Canada sa mga Korea So, sa bali ubay-ubay nga mga scholars nga halos tanang kurso doon na gyud scholar, no? ang doktor lang ug nurse ang wala kami Doktor, sir Islam nurse. tapos natay seaman Timan po, nakahuman po. nakahuman pod siya. Nakatrabaho na karon. Nakatrabaho na. International, bali apat na sila. Aha. Sakay Boliche, apel to no. Tapos si Saberd, kani si Panlaki, o si Pudulin. Bali apat. Og si kaning anak ni Kaban. Grabe, kuwan no? nagyapon. Daghan gid no? Teachers, daghan gid. Dami na to Daghan si gyud ang kuwan ganina, no? pinakakuan. O napod tay first nga nag-graduate pod nga si Montero, si Jumar. Unang Siya- nag-graduate to nga sa scholar. MSU. Sa MSU. Opo. Daghan po Nindot siya lang- scholar sa mga private schools, no? Like Notre Dame, Holy Trinity, unsa mga school? Wala kami kwan sa ano pero ang ginasudlan na namo nga school ginabayran gyud ni Senator kaning taga STI, STI, Holy, Holy Trinity GFI, College, Cronesia, Magsaysay, GFI og ang MPC sa Polytechnic og kaning Gentech po ang nauna. So, private o public, doon na gyud scholar si Senador Manny Opo, Pacquiao. ang no? public lang namo is kwan MSU, di ba public man na. Then ang kaning high school, mora na. Sa mga high school. Pero dako ginabayran namo that time ato kanang usay maluoy gani ko kay Senator kay milyon ang ginabayran namo matag kwan pila ka milyon to among balik-balik mag-withdraw Siyempre, usay. appeal man ang katong laboratories fee, mga Tanan, project tanan, nila, oo, no? tanan. Napay inahisgutan nimo na boarding house, Tanan. pagkaon sa mga scholar, no? Mga notebook sa una sir, appeal gina sa high school pa, Mga notebook. pati libro, Oh, ay pati books, bag, no? Bags. Appeal pa gyud. pati uniform. So, di lang diha mahuman ang ato ang pakighinabi ni Atinini Galay, ang coordinator sa scholarship program ni Senador Manny Pacquiao. Pila ka adlaw karon ato pang mabatian ang iyahang mga scholars sa atong pagpakihinabi kaniya, no? So, daghang kay salamat Atini Galay, salamat kayo Okay sa po. sunod na usab.